Maayong gabi sa tanan. So atong hisgutan ining kagabi una unsay mga rason nganong mahilabtan man kadaghanan ang atong mga anak sulod sa panimalay. 1. Posible ang ilang mga inahan ay ilang mga apil ang inahan no papa, lulu or even mga ubang membro sulod sa panimalay nga mga lalaki nga naa sa bisyo, like for example no palainom, naa sa drugs no addiction. So kana kay siya dako kay nga posibilidad nga makahilabot gyud nga makaabuso sila sa ato ang mga kabataan sulod sa panimalay. Ikaduha, ang ilang inahan wala sulod sa panimalay. So kinsa man ang muhatag sa panginahanglan sa atong bana, sa atong partner. So, ang mauna nga makahilabot gid sila sa atong mga kanakan no. Ikatulo is walay kwarto nga private nga intended para sa atong mga kabataan nga mababae. So taas kaayo kabalubi gyud ka nga ang kabataan kadaghanan basta matulog na sila landay gyud kaayo dili makabalo nga maghabol. So ning ana siya. Ikaupat is social media no, tungod kay grabe kaayo ang porno sa sulod sa social media. Ang atong mga kalakin-an karon grabe kay sila ka-active sexually no, uwagan kay dagko. Ikalima, ang mga sanina sa atong mga kabataan karon mugbo na kayo, pinakita na ang kibol no, kibol na kaayo, ang mga cleavage pinakita na mugbo na kaayo. So taas kay ang posibilidad nga ang atong mga kalalakin-an no sulod sa panimalay matintal gyud na siya, labi na kung walay kahadlok diya sa Dios no. So kinahanglan mag-amping gyud ang tanan. God